Luoy in taon kaayo si Pambari 4 sa panahon sa iyang pagpangampanya kay dili siya mahatagan og tarong nga binyo para makapa-explain siya sa iyang mga gani mga par. Anha lang in taon sa daplin-daplin sa karsada magpulong-pulong si Pamela Bari 4. Porte in taong luoya kay wala gyud mayor bisan usa nga nag suportar niya sa Cebu province o usa nga bisan mayor nga nagsuportar niya nga tarong nga area nga makapulong-pulong sila paungan sa dugsuga. Ingon ana kaluoy ang atong bagong gobernador mga par. So meaning ana mga par, ang katong mga mayor nga nagsuportar sa One Cebu, wala nila mada ang ilang mga tao nila sa ilang matag lungsod nga pabutaron ni Gubgwen. Pero maupay palara na mananaog. So yung anak ka pinangga sa mga tao sa probinsya ang bagong gobernador nato nga si Pambari 4 mga par. Og manghinaot ta nga mahatagan niya og saktong serbisyo ang kita sa makatawhan sa probinsya nga makatagamtam o katami sa panerbisyo ni Pambari 4 mga par. O hinaot ko nga unta ang iyahang mga plataporma, ang iyahang mga plano iya kining ipadayon og mahinaot ko nga suportahan po siya sa iyang mga kakaubanan sa buhat bisan dili niya kaalyado ang iyang mga kauban karon mga par. Ug imong hunaon maayo mga par, si Pambari 4 wala siya alas nga gisaligan diri sa Cebu. Bugtong ug paningkamot lang ang iyang gisaligan mga par. Usa ra gyud ang iyang alas mga par nga naabot siya karon diha sa iyang mga pangandoy nga maka serbisyo sa katawhan sa probinsya sa Sugbo. Usa ra gyud mga par si former President Rodrigo Duterte mga par. Si Duterte ra gyud ang alas ni Pamela sa iyang kalampusan karon. Kay kung wala si Duterte mga par, kung wala siya gi-endorse ni Duterte, wala si Pam karon sa iyang naabdan nga kalampusan. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuportar. So amping mo kanunay mga par, and God bless. What's up? Ug maayong gabi kanatong tanan. Ug daghang salamat sa ako mga supporters, sa ako mga subscribers. Daghan kay salamat ninyo mga par. Ug sa ako mga viewers nga wala pa naka-subscribe, palihog lang kog subscribe mga par para ma-update mo sa atong ipang-upload nga mga video reaction. So now arita ni Pamela Bari 4 mga par, kay siya gyud ang napiling mananaog, siya gyud ang bagong ug naa natay bagong gobernador sa probinsya sa Sugbo. Si Pamela Bari 4 mga par nidaog nga way bisan usa nga mayor nga nagsuporta. Imong imaginon
ang Cebu na ay 51 ka municipality. So naapoy 51 ka mayor. Sa 51 ka mayor mga par, bisan usa walay nagsuportar ni Pamela Baricuatro, way nag-endorso ni Pamela Baricuatro sa ilang matag lungsod mga par. Tuoy in taon kaayo si Pam Baricuatro sa panahon sa iyang pagpangampanya, kay dili siya mahatagan og tarong nga binyo para makapa-explain siya sa iyang mga ugani mga par. Anha lang in taon sa daplin-daplin sa karsada magpulong-pulong si Pamela Baricuatro taong luuya, kay wala gyud mayor bisan usa nga nag suportar niya sa Cebu province, way usa nga bisan mayor nga nagsuportar niya. Ug mahatagan man gani siya og area nga tarong nga area nga makapulong-pulong sila, paungan sa dugsuga. Ingon ana kaluoy ang atong bag-ong gobernador mga par. Imagino nimo mga par, walay mayor nagsuporta na sa 51 ka mayor o sa 51 ka municipality sa Cebu. 11 lang kalungsod ang dadagan ni Gubwen. 11 lang kalungsod. Perti panggagmaya niya og labaw. So meaning ana mga par, ang katong mga mayor nga nagsuportar sa One Cebu, wala nila mada ang ilang mga tao nila sa ilang matag lungsod nga pabutaron ni Gubwen. Ug dito kini namutar ni Pam Baricuatro mga par. Imagino nimo porting dako ang labaw ni Pam Baricuatro, wala gyud bisan usa nga mayor nagsuportar niya na. Wala gyud say bisan usa nga mayor nga, pero maupay palara na mananaog. So yung ana ka pinangga sa mga tao sa probinsya ang bag-ong gobernador nato nga si Pam Baricuatro mga par. Ug manghinaot ta nga mahatagan niya og saktong serbisyo ang kita sa makatawhan sa probinsya nga makatagamtam o katami sa panerbisyo ni Pam Baricuatro mga par. O hinaot ko nga unta ang iyahang mga plataporma, ang iyahang mga plano, hinaot ko nga suportahan po siya sa iyang mga kakaubanan sa buhat, bisan dili niya kaalyado ang iyang mga kauban karon mga par. Wala siya alas nga gisaligan diri sa Cebu. Bugtong ug paningkamot lang ang iyang gisaligan mga par. Sara gyud ang iyang alas mga par nga naabot siya karon diha sa iyang mga pangandoy nga makaserbisyo sa katawhan sa probinsya sa Sugbo. Sara gyud mga par si former President Rodrigo Duterte mga par. Si Duterte ra gyud ang alas ni Pamela sa iyang kalampusan karon. Kay kung wala si Duterte mga par, kung wala siya gi-endorse ni Duterte, wala si Pam karon sa iyang naabdan nga kalampusan. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuportar. So amping mo kanunay mga par, and God bless.